Ang kalubasa patinaw sa mata, ang okra pangpasigas sa mata, ug ang sili pangpapikot sa mata. Nagad na sa maghandos. Welcome sa tong tulumanon. Mga balag ni Bayro ni Bay Librado. O karon, di ka maglangay. Ano ka kong balag nga naguluhan ang mga utan. Ang mga utan. Sa akong tugkaran, adunay klase-klaseng mga utan nga inyong makitaan ug makaayo sa kalawasan. Mga tatay, nanay, lula, lulo ug ante, palihog paminawa kining akong isulti. Og ako manghinaot nga kamo mamati kay ang mga utan mao kini. Ang kalubasa patinaw sa mata, ang okra pangpasigas sa mata, ug ang sili pangpapikot sa mata. Ang mga bungas sa kamatis, siguradong pangpanghamis sa mapula-pula ninyong mga kutis. Ang utang kalamunggay, mao'y paborito ni nanay, kay papatinaw kini sa lubog niyang ihi. Ang utan nga balatong, nidudong kanunay kanon, ilabi na sa kagabhion. Ang utang alugbati, mao'y paborito ni auntie, ilabi na kung magabi. Kay matud pa ni Tita Asyong, ang alugbati og balatong lami kaya kining sagulon kung silang duha ang parison. Okay, maghandos. Mao kadto akong balak nga nagtuluhan ang mga utang. Hangtod sa sunod ni kayon sa itong paraguban sa Tulumanon. Mga balag ni Bay Librado. Daghang salamat sa pagtanaw. May adlaw pag-usab ka na itong tanan. Bye-bye!